Nasikop sa Talisay City Police ang upat ka lalaki usa kanila menor de edad nga magitumbok nga suspetsado sa kawat kagahapon sa Barangay Dumlog. Kini human minangop sa Talisay City Police. Ang biktima ron ipaibaw ang pagkawat sa itom niyang bag adunay 45,000 pesos nga sulod samtang gipakarwa sa iyang sakinan. Sa pagresponde sa kapulisan Nasikop ang upat di nasakmit gikan kanila ang 22,000 o 400 pesos nga gituho ang tipik sa 45,000 pesos nga kwartas biktima. Ang nahabiling kwarta nga gikawat wa pagyud ma-recover samtang gisikop pinaagi sa citizen's arrest. Ang gigudahang shoplifter human nadakpan sa duty security guard sa tindahan kagahapon. Personal nga gitugyan sa security guard kining 40 anyos nga suspect. Matud pa, gisod nas plastic ang mga dilata o ang toothpaste nga nagkantidad og 1,165 pesos o padong na untang bugawas sa dihang nadakpan sa gwardya. Bahag sa hipis sa Talisay City Police sa mga kawatan nga muhunong na kay mismo. Ang mga Talisayno na ang mabarog batok sa mga dautan nilang binuhatan. In-encourage po natin sila na they have also their own responsibility, no? Huwag lang po nilang iasa lahat sa pulis, no? So yan yung isang magandang halimbawa po na nagre-react po ang ating community. So sa mga kawatan, I'm warning you na hindi ang binabantayan nyo na, alam ko, police eh. Pero I'm warning you na abtikan na ngayon ang community.